Tuon unsa may kalahian sa pulong nga panghimantay ug pagpakigsuod. Ang mga marites siguro naswito na pag-ayo nining pulong nga panghimantay. Tingali man gani maglibog na sila sa kalahian nining duha. Diya sa panghimantay ug pagpakigsuod. Na siguro ay marites nga moingon nga sikuan bitaw, sud man na kayo nako. Kabalo gani ko sa tanan niyang pagabuhaton. Tanan niyang mga lihok, kabalo ko. O bisan gani kung asa siya mangadto. Apan sa pagkatinuod, perti lang gayud di ay niyang panghimantay sa tawo. Mga igsuon mao kini nahitabo sa una pa lang sa panahon ni Jesus. Daghan na usab kaayo mga tawo nga manghimantay kaniya. Ug daghan usab ang mga tawo nga buot makigsuod kaniya. Diya sa itong ebanghelyo karong adlaw mga igsuon, gipangutana kita kabahin sa atong personal nga relasyon diha sa atong Ginoo. Gitagaan kita karong adlaw ug higayon aron atong pamalandungan kung unsa man kalig-on ang atong pagtuo sa Ginoo ug kung kumusta na ang atong pagpakigrelasyon kaniya sa matag adlaw. Kinsa man ako para kanimo. Kini nga pangutana gikan mismo kang Hesus. Ug ang makatubag lamang niini mao kita nga iya mga tinun-an. Base ra pod kini sa atong personal nga pagpakigrelasyon kaniya. Kinsa man ako para kanimo. Karong panahona, adunay daghang mga butang diin kita makaila sa usa ka tawo. Tingali usab kanang pagmarites nimo. Daghang pamaagi usab karon makigsuod kita diha sa usa ka tawo. Apan naton timan-an nga ang pakigsuod lahi gayud kana sa panghimantay lang. Labaw pa kana sa panghimantay lang. Karong adlaw nga atong ebanghelyo nag-imbitar ka nato sa pagpamalandong sa pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga kung kinsa man siya para kanato. Ato mamatikdan diha sa ebanghelyo base sa tubag sa mga tawo. Ang pangutana kung kinsa para kanila ang Ginoo, ila ara pud usab nga gitubag base sa ilang personal nga relasyon. Diin ilang nahimamat ang Mesiyas. Gilas siya sa mga tawo nga sulusama ni Juan nga magbubunyag. Kay namunyag man siya, pinaagi diha sa Espiritu Santo. Adunay uban nga giila usab siya nga sulusama kang Elias o kang Jeremias. Kay nakita man siya niya sila nga usa ka propeta. Sulusama sa usa ka propeta nga nagsangyaw sa mayong balita. Pero sa makausab pa, kinsa man gayud para kanimo ang Ginoo. Base sa inyong mga tagsa-tagsa karelasyon ug mga kasinatian, di na sinati nimo ang iyang presensya diha sa imong kinabuhi. Para kanako, ang atong Ginoo usa ka amahan nya kanunay na akong pagasampiton kung ako mangayog pasaylo alang sa tanan nakong mga kasalanan. Ana siya kanunay anda mamati ug maminaw kanako. Kung ako diha mutawag kaniya, kung ako mudangop diha kaniya. Wala siya manghusga sa akong mga nabuhat. Apan iya kining gisabot ug iya kong gitabangan nga dili na unta magpakasala pag-usap. Usa siya kaigsuon. Si Jesus usa nako kaigsuon nga anaa ug andam kanunay nga mosuporta kanako sa tanan nakong pagabuhaton sa akong kinabuhi. Ang iyang pagsuporta
Alang kanako wala gayud oy kinutuban. Ug usab isip balaan nga espiritu. Di nahimo siyang giya kanako. Ug lamdag diha sa akong dalan nga pagalaktan aron dili ako dali nga may salaan. Ang Espiritu Santo mao'y naghiya kanako sa mga desisyon nga akong pagahimuon ug pagapilion sa akong kinabuhi. Mga igsuon, mga pipila lamang kini sa akong mga personal nga pagpakigrelasyon sa Ginoo. Di nabati nako kanunay ang iyang presensya nga nag-uban kanako matag adlaw. Sa samang paagi giimbitar kita diya sa atong ebanghelyo karon ug gihagit kita nga ato usab untang mabati ang presensya sa Ginoo ug makita nato siya sa atong pagpakighimamat sa ubang mga tawo. Usa kini ka imbitasyon nga kita usab sa atong pagkinabuhi, mamahimo kitang sama kaniya ug makighiusa diha kaniya. Hinaot punta. Amen.